The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Galatians 6:9, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. You should note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Proverbs 3:1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace they will add to you. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong usual nga tulumanon nga gikinahanglan atong pag-andam sa itong kaugalingon, atong limpyuhan ang atong kalag gikan sa mga sala, kay kini sa atong nanandan makababag lamang sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So therefore, right away, let's go to the use of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, dili ka pa man magtutuo, gikinahanglan nimo ang imong paggamit sa imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 sa gisulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom magandam tas to kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Buhi pa kami ning lawas, umikan lamang kini sa imong kaluoy, imong gugma, imong grasya. Dili kami takos. Busa nining gayon na o Dios, nagaampo kami nga ang balang Espiritu Santo magapatin ang pakanamo sa mga kamatuuran gikan sa imong mga pulong. Bani kami sa ngalan ni Jesus Kristo among giampo gintanan sa ngalan kaniya nga among manluluwas. Amen.
Well. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Ani ano sa kita, once again, ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, ani pamangkita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhag the mark of a true believer in Christ. Ug atong hisgutan kini giduputan paghisgot kining real keys of success in life. Matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. O ato kining ipadayon karong taon dapan ato lang labason diha kanimo bahin kining the doctrine of soteriology. Ang pasabot doktrina kini sa kaluwasan. Una sa tanan, there are three things that an unbeliever has to have in order to be saved. Ang naguna niini, he must have knowledge of the gospel, Romans 10:14. Ikaduha, he must have positive volition, Acts 2:38, Acts 17:30. O ang ikatulo, he must have an activated faith. Kinahanglan mabuhi ka ng iyang pagtuo nga murag nagakatuog kay niya itong panahon nga nalaglag nga itong unang ginikanan nga si Adan ug si Iba. Ang ilang mga tawhanon nga mga espiritu, ang ilang human spirit ning kuyos, ning hiyos, bud pasabot nga murag gumikan natong ilang gibuhat nga pagsupil batok sa gidili sa Dios. So their faith was deactivated. So karon morning atong hisgutan nga the third thing that an unbeliever has to have in order to be saved, mao nga mabuhi na usab kanang iyang pagtuo. Pagtuo ngadto sa object of salvation nga si Ginoong Jesucristo ra. Okay? Now, iba naman ta nga, there are two ways to blind the human eye. Duha ka mga paagi. Ang una nini, when light is removed, kung tangtangon nato ang kahayag, extinguished, mao kanay pabuta sa makadaot sa mata sa atong human eye, okay? Amo na nag-una. Ikaduha, when there is too much light, kung na ay labihan ras ka lamdag, kahayag, makabuta po na, makadaot sa mata. Now, every believer is indebted. Utangan ta sa matag, dili magtutuo. Bahin sa kaluwasan. Utangan ta sa kaluwasan nila. Romans 1:14 sa iyon. So, as much as is in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. Now, so mo nang Roma 1:14 ay amidetor utangan, both to Greeks and to barbarians, both to wise and unwise. Noon sa may padayag sa maayong balita sa kaluwasan, it declares that only the Lord Jesus Christ is the Savior to the lost and dying human race. Okay? Romans 2:16 and following. Now, unsa may gisulti diha sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Now, wala yung manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. So, okay. Atong paglabas niining bahin sa kaluwasan, the gospel is good news, right? Not just good advice. It's a good news. Maayong balita kini nga nagpadayag nga kita mapasaylo and that we can have a new life. Makakaangkon kita og bag-ong kinabuhi. Sa laing bahin, ang relihiyon does not save anyone. Huwag yun naluwas
sa relihiyon. Kay ang relihiyon sa ato lang nibawan is man's attempt to reach God. Sama na itong implo na to, Tore ni Babel, buot sa mga tao nitong panahon ng mukabuot sa Dios. Imposible man, so silutan sila, kastigo sila sa Dios. Wala na magkadimaw ang ilang mga sinultihan, so kung saan man nila pagtiwas niya itong pagtukod niya to. So, religion, again, is man's attempt to reach God. Apan, ang Christianity is God's attempt to reach man. Kita. Now, in Christianity, a person can know that he is saved. Diha sa Kristyanismo, masayran, may bawaan sa tao nga siya naluwas, can know that he is forgiven. May bawa siya nga siya napasaylo, can know that he is going to heaven. May bawa siya nga siya paingon sa langit or may langit. Sa may gisulti yung Pablo diya sa 2 Timoteo 1:12. Klaro kayo na gisulti niya. I know whom I have believed, and I am persuaded that he, ang Diyos, is able to keep that which I have committed unto him against that day. Now, ang usa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo can surely claim, sigurado siyang makaangkon sa pag-ingon nga, ako paingon sa langit, mahilangit ko tungod sa kaluoy o sa grasya sa Dios. Bisan tuod og dili ako takos gani ang akong nga ako mahukman and hell. I am a sinner like anybody else, but nagtuo man ko kang Ginoong Jesucristo nga akong manluluwas. Ug tungod kay ang Dios mismo mao may nagapasalig kanako nga ako maluwas, pinagi lamang sa pagtuo ko lamang kang Kristo lamang, then I'm going to heaven. And that is not arrogance, but humility to God. Nagpaubos lang ako sa iya kamatuoran. Kaya ang kaluwasan always has been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. Believing in God is not even the means of salvation. Kaya may ubang mga tao, nagtuo man ko. Padili man na mao'y tinuod o matuod ka paagi sa kaluwasan. It's not believing in God, it is believing in the Lord Jesus Christ. Tungod sa Juan 14:6, mag-iingon ni Ginoong Jesucristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So, dili ita makadritso nga ito samahan. Imposible. Kaya sa Ginoong Jesucristo raman ang paagi, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So, sa diha nga isangyaw ang may balita sa kaluwasan, hinumdubi kini. It has power na igahom. The power is not in the preacher or because of the persuasive eloquence of his message, dili. Kundili, God has pleased or was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Now that's 1 Corinthians 1:21. Kaya ang plano sa kaluwasan, the plan of redemption, unfolded sa as Almighty God sent His Son to earth on a mission to die, to give His life as a ransom for many. Mark 10:45. And not simply to die, kundi ang pagpakamatay dito sa cross in punishment for our sins. Agi og silot sa atong mga sala, so that we might be forgiven and receive the gift of eternal life. Naman nung mag-ingon matag, so that we might be forgiven. Tungod kay naman tayo kabubuton. We have free will. Gihatag ka na sa Diyos ka na to.
ipagamit ka na sa Diyos. So, kung mogamit ng tao, either for or against, may maya ang Diyos. Kaya nga naman, nakita niya ang iyang kamatuoran, ang iyang kinaiya, naga-function, nagaliho. You see? So, ayaw pagingon nga kung ang usa ka tawo mo sa likway, murag makuha ng Diyos, murag ba og magsubo? No, there's no such thing. In fact, God is still glorified. Kung naitaw mo sa likway, o mudawat. You see? Kaya nakita sa Diyos ang iyang kinaiya, ang iyang integridad, ang iyang pagkamatarong nga hingpit, naga-function gayon. So, kana ba nga ingon ana nga si Ginoo Jesucristo nagpakamatay? To many, that sounds like nonsense. You see? Katubang mga negatibo. Apan ang Biblia nagaingon, ang mensahe sa krus usa kini kabinuang alang sa nagakalaglag. But to us who are being saved, it is the power of God. Gahom kini sa Dios. 1 Corinthians 1:18. So mao na nga dinhi ato ning at pag-usab aron sa ingon niya na din nagyud na nimo kalimtan og naapoy kung naaga ni matuod nga maayong balita sa kaluwasan, naapoy mini. There is also a false gospel, what we call cosmic evangelism, nga nagatudlo og unsa kaluwasan pinagis mga buhat. Salvation by works. And that is the bad news. Okay? Kaya ang tinuod, matuod nga ebanghelista, mao ang usa nga sangyaw sa grasya sa Dios and never compromises to please men. An evangelist not only wins the lost, he also fires up believers to go and win them. You see? Ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel, mao kanay binisaya, maayong balita sa kaluwasan, that's the gospel. The gospel does not merely bear witness to salvation history. It is itself salvation history. It breaks into the life of man, refashions it, and creates communities. Sanglit, ang maayong balita sa kaluwasan is God's address to men. It demands decision. Nanginahanglan kini og kanang desisyon and imposes obedience. Kay the gospel is not an empty word. It is effective power that brings to pass what it says. Tungod kay ang Dios maumay author niini, mao ay nagaswat niini, mao ay nagamugna niini. Now, what is this gospel? Well, this gospel says that Jesus wanted everyone to hear. That is God's power to save mankind. Kay ang pulong god nga evangelism sa original gyud nga Koine Greek, okay? Kining Koine, common Greek. The Koine Greek word is evangelion. Nga nagkahulugan sa English, so good news. A simple way to summarize the content of the gospel is that it contains, ang sod yun na, facts to believe, mga kamaturan nga kinahanglang tuuhan, commands to obey, mga mando nga kinahanglang tumanon, sundon, and promises to receive, mga saad nga atong pagadawaton. So, can you afford to miss God's perfect way to avoid all those terribly awful and ominous future in the lake of fire? Sa magyod ang lake of fire?
What is the laing pangutana na kun nimo, ang mangutana ra ko nimo. What is the worst way to die? Unsa man ang kinagrabihang matang sa pagkamatay? Ang mamatay bag kanang cancer o maligsag pison o unsa kana bang disgrasya ba ron o unsa? Unsay tubag? The worst way to die is to die as an unbeliever. Ngano man? Tungod, because of the awful, ominous, and horrible future of the unbeliever in the eternal state, in the lake of fire. Because you see, here are some, just some, sa mga negatibong mga resulta sa kaugmaon sa usa ka di magtotoo, ha? The unbeliever's future destination in the lake of fire. Okay. The unbeliever is going to eternally experience some of this list. Excuse me, pipila ni ining mga listahan. There is total frustration forever. Sa maning frustration. Pagkahugno, kanang kapakyasan, sa frustration forever. Forever na. Unsa pa? Total hunger and thirst forever. Na kagutom kagutom o kahangtod sa kangturan. There is total loneliness forever. Na hingpit nga pagkamingaw. Loneliness forever. Hingpit nga sakit. Ang sakit, sa may mong nasinating mga sakit din sa kalibutan, mas grabe pa dito kini hangtod na nas kangturan. There is total darkness, ngit-ngit, ngiob, dulong, hangtod sa kahangturan. Natingali mga pilosopo itong uban nga, unsay dulong, mga kayo man na, wala yung klaseng kayo na. Hindi na ma-describe. Grabe. Nakakita ni mo sa kagrabe. Unsa pa? Total misery and anguish, anger and regrets, forever. Total unhappiness forever. Total sorrow, suffering. Wa na gani kinatugay dito. No more rest. Forever. Ang grabe pag yun. Paminaw. Worst of all, there is no more escape from that horrible condition. Forever. Wa na kikaiskapuhan hangtod. In short, ang dili magtotoo nakakabot na sa iyang PNR. Ano sa may PNR? Point of no return. Ang atong Ginoong Kristo misulti, ang atong Judas Iscariote, unsa? May palang ning tawhan, nagwa na lang mataw. So, mao na nga, ayaw kalimti katong gisulti sa Mateo 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. But only few find it. Mao ni, ako lang nang lakbitan og sa pagpahinomdom kanimo nga unsa ka grabe di ay kining kahimtang si magtotoo nga yang dangatan hangtod. But remember, God's way is perfect. Hingpit ang iyang paagi nga ikaw maluwas. God's way, unsa, yano ra. Orderly. Hinanay. Hingpit. Organized. Perfectly organized. Ngano man. Tungod kay ang Diyos, Diyos siya sa kahusay, kanang the God of order and a God of truth. That is why there's absolutely no one like Him. No one. Wag yun. Understand that early in life. And also remember this point of doctrine. Nga ang pulong sa Dios diya sa Hebreano 9:27. Unsa gisulti diha? It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Unya da sa Roma 8:1 pod, there is therefore now no condemnation
to them which are in Christ Jesus. So mao na ang akong paglakbit kanimo ni ining bahin sa kaluwasan. Mao man gyud main thrust ning atong ministry, to spread the good news of salvation. So therefore, timan-i na kanang mga puntuha sa doktrina, kay may nungdanon kanang hinumduman kanunay nato, ingon nga mga Kristiyanon, mga luwas na, mga anak sa Dios, mga sakop sa reanong panimalay sa Dios, o sinuluban na kita sa pagkamatarong sa Dios, mao na nga ikaw tagalangit na. So karon kay tagalangit ka naman, ni agyoy atong gitun-an karon nga of course the real keys of success in life nag-una gyud nga kita magpaluwas pinagis pag tuo lamang kang Kristo lamang. Unya diin bata mo nung kagahapon niya naman ta si kasiyam, okay, niining real keys of success in life kung buot kag yung magmadinaugon, magmalampuson sa imong kinabuhi, mao ni ang atong gitun-an. Well, narani mo pahimos ka ba niini, mutuman ka ba niini, musunod ka ba niini, magpositibo ka ba niini, o magnegatibo ka ba? Giagad ka lang sa Dios. It's a matter of choice. Apan, iman ni, nga anaarabay gitugo ni Amos 8:11 nga there will be unsa kagutom o kauhaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ning sigihan natong tuon adlaw-adlaw. Okay, so ikasiyam mao ni atong itun-an kagahapon. Doing things as unto the Lord. Duha ka klaseng good. Doing good things, human good o divine good. Iba na ka og divine good, kini mahimo lamang ni musod sa operational divine dynasty nga atong tukmang dapit nga puloy-anan dinis kalibutan. It's a mental attitude kay sa panahon nga mubuhat tag maayo ang resulta divine good, which is analogous to good silver and precious stones. 1 Corinthians 3:12. Apan kung imong gibuhat ka na nga way pulong sa Dios nga tungod kay negatibo ka man, ang imong pagbuhat niya ng mayong buhat, diha nimo buhat sa sod sa dapit nga may gahom ni Satanas. CD1 or CD2. CD1 is arrogance complex. CD2 is hatred complex. So sa diha nga mabuhat kag maayo, diha sa sulod sa gahom ni Satanas din, kanang buhata gitandi ka na sa kahoy, kugon ug dagami, wood, hay and stubble. 1 Corinthians 3:12 pod, kana dili magantihan, sunugon man lang na. Okay, ang divine good ramaoy madawat sa Dios. That is the only kind of good that a believer performs nga madawat sa Dios. Okay, so the simplest way to define human good is this. Paminaw. Anything and everything a believer does inside the cosmic dynasphere, dapit nga may gahom ni Satanas, they are human good. Okay? Anything and everything a believer does inside the CDs, cosmic dynaspheres, are human good. Apan ang divine good pod, paminaw. This is defined as anything and everything a believer does inside the operational divine dynasphere. So, ang iyang gibuhat is compared to silver, gold, precious stones. Pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Kana mo'y madawat sa Dios o kana mo'y gantihan sa Dios. Kasabot ka? Mora na. That is the only kind of good that is rewardable. So, sabtag yun na. Okay, so niya tayo si kasiyam. Doing things as unto the Lord.
Now, of course, ang pagbuhat ni mong human good, that is not doing things as unto the Lord. Basta, it is only divine good. So, every time we as believers, every time we make any decision or pagbuhat ugmayo, kinahanglan natong buhaton kana diya sa sulod sa atong operational divine transfer. By the way, unsa may laing description, uban pang description nining operational divine transfer? Well, uban nga mga definition ini, this is God's power system. This is the protocol plan of God. This is the Christian way of life. Naada ang tanan nga mga kaayuhan nga imong magamit na bisan kanis paggamit nimo sa 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanimo. Kitang tanan nga mga magtotoo gisangkapan ra ba sa Dios? God's 10 problem solving devices. You see? Kita nimo unsa ka grabe kining pagsangkap sa Dios sa iyang grasya. Unya mo napatay pangulipas o napatay mga pamalibad nga di man mahimo nako na. Well, imo na pud ang tinuyuan sa imong buot. Gusto? So timani, every time maghisgot ganin ini either imong dawaton o imong isalikway, it's a matter of choice. Okay. So diha ta ang ikasiyam mao ni atong giduputan. Karon mo adto sa kanapo. Okay, the 10th. The 10th real key of success in life, confess every sin you commit. Na. Rebound na kini. Flush them out of your life. Rebound. Kinigong rebound, by the way. Ako kang lamdagan pag yun ni ini. Kining rebound, gigamit kining pulong nga rebound. Di ba ni common word ni mga basketball? Basta? This is being used sa kanang paugnats kusog kaning basketball. Rebound. Ano sa may pasabot nila? Kanang rebound, kung na ay mong shoot diya sa ring, imo kitang kontra sa imong team, kung mo shoot siya niya dili musod dito sa ring, imo nang unsa imong kanang lukso na kanang maong bula aron dili kanang masud sa ring, kay inikasud sa ring makascore man tong imong kontra sa imong team. Musta? So imong kuhaon nga dili ka na musot og imong ilugon ka na, imong i-dribble unya imong i-shoot pag-usab hangtod hindi ka shot na niya na, then you make a score. So mo na rebound apan ato lang ning giulagway nimo nga rebound. Actually gyud kining rebound gyud the simplest definition, of course, of rebound, the principle of it is to confess. Okay? Ang confess sa original word ni ini sa 1 John 1:9 is homologeo. Okay? Homologeo. Nagpasabot lang nga imong hinganlan, you acknowledge, you enumerate, you cite, you kanang claim nga ikaw nakasala. Okay? Acknowledge, confess, enumerate, cite, all those. Mao na mga synonyms niya na. So confess, 1 John 1:9. Flush all your sins out of your life. Sa dili pa ka magtuon sa pulong sa Dios. Or every moment of every day. Kay mao kini ang pagi nga gimugna o giandam, gipailuna o kanang ingnon ta gi-establish sa Dios aron kita kanang magmatarong ingnon ta lang nga dili kita mahigawas sa iyang plano. Kay sa panahon nga kita makabuhat og sala, mugawas man kita sa plano sa Dios. Kasabot ka?
Can you afford na mugawas ka? At by the way, kung sa mugawas na ganita, gumikan sa pagbuhat ng sala, inigawas na to sa operational divine sphere, we will be under God's discipline. Naibaw naman ka sa tulopod ka ang sa disiplina nga ipamtang sa Dios. Una, warning. Okay? Kaduha, extensive discipline. Kung sa may katulog, di na yun mo patuo ang magtotoo, magpatuyang na lang yun siya, naglunang na yun siya sa kasalanan. Itawag na siyang reversionista, reverse, atras. So, unsa, kuwaon na lang yun siya sa Diyos, bisag dili pa panahon. You see? Kaya wala may kapuslanan. Mauna na ang maximum discipline. So, ako lang nang ilakbitan usab. So, can you afford nga mahiagom kanini mong pagpanton sa Dios? Panton nun magyuta kay anak man taniya. Sabot ka? Mauna nga we cannot afford. Kinahanglan gyud di flush out ng atong mga sala from our life. Okay mo ni ikana po og dinhi lang una kita kutob karong adlaw ato ni ipadayon ugma sa ika-11 na nga real key of success in life. Okay? So dinhi lang una kita kutob ayong sipyat sa sumpay nini ugma. Magampo ta amahan mo nga langit noon ug pasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Liguna pa kami, O Dios, sa among pagbarog diha sa imong kamaturan. Kay karon naman ang panahon nga baruganay na gyud. Hapit na ang imong panahon. Ay mo kaming kuhaon ug mao nga nangandam kami kanunay. Liguna lamang kini among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan na Ginoong Hesukristo. Amen.